Usa ka 85 anyos nga lola patay samtang laing senior citizen ang samdan sa sunog sa Iligan City. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Kini ang video nga kuha sa residente nga si Danilo Capuyan sa dakong sunog nga miulbo sa Zone 7 Fortaleza Street sa Barangay Poblacion sa Iligan City pasado alas 5 sa buntag adlong Domingo. Sa inisyal nga report sa Bureau of Fire Protection, 30 kabalay ang naugdaw. Sabi man ako ito gaaway, pag abrin ako sa putahan, naragod ang putahan sa kuan, kung nanlaba ko, pag abrin ako, gasiga naman, din naratol na ko, kung mama kong papa kung pagawa. Magdali-dali na lang po kung ano, kurog naman ko, ano ko pasabot ng gibati na, ako na po niya, kurog yung bag, yung cellphone, maurag yun, ang katunguban, papilis na ko mahulog. Sumala sa kabomberohan, namatay sa sunog ang 85 anyos nga si Juanita Dusal, humanwa makagawa sa iyang gipuy-an. Samdan-sab ang laing senior citizen nga si Shirley Nonog. Matod pa nagdikit o gama sa light materials ang nasunog nga mga balay nga nahimutang duol sa creek. Gilayong gipabakwit ang mga nasunugan padulong sa gymnasium sa Barangay Poblacion. Nagkastorya mi karon sa kuan sa taga-DRR ni kuan chief staff ni Mayor na if pwede ato silang mag-provide ng housing. So ato po nag-work out karon para dili na sila mabalik diri. Mukabat sa 125,000 pesos ang danyo sa sunog nga miapekto sa 500 square meters nga luna. Giimbestigahan na sa kabomberohan ang hinungdan sa sunog nga matod pa tungod sa napasagdan nga giluto. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.